Mga guys, Tungo ka TV. Naglaga ako ng udlot ng biyabas kay naanad ta ng mga ka-TV kanang mga herbal kay daghang kay namatay ang mga tambal, mga kapsul, daghang kay namatay. Parang walang diskwido ka TV. Ito na herbal oh. Udlot sa kapaya sa bayabas akong gilapuan. Kay tungod din sa ako ang hubag nga ibuto na. Pero upag maayo ang iyang samad. Ipakita na ko ninyo. Na grabe kini kadako ang bangag. Liboto naman unta ang ako ang hubag pero na naman sa lain problema. Ang iya naman sa bangag ni pangag naman nig maayo ay no unsa naman dako naman nig maayo ang bangag ani. Pero okay na mga may makalakaw na ko. Makalakaw ko pero kuyawan mo ko maglako kay dako naman kay ang bangag. Oh. Ito. Ibuto na. Pero problema kay ko kay portin dako as bangag. Mura naman nigi sa nangka pa gitibak naman. Grabe rin mga ka-TV. Mutumar sa tambal mga ka-TV. Delikado po. Punibuto na siya tungod sa tambal. Pag buto niya, wala na kung inom tambal kay buto naman. Pero karon problema na sad ko kay kinahanglan na sa ni og tambal para mahiyos. Mao na sa ni si pamagi ron nga mahiyos sa siya. Pagitaan na sa siya pagi mahiyos. Kinabangag naman ni mayo. Sus. Ayun ka TV. Higa. Na ako yung gilapo nga udlot sa biyabas. Ikato mga batanon sa una magtuli to sila. Ang itambal to udlot sa biyabas. Gawas na akong asawa oh. Asawa na ko nga magandang dilag. Saan ka? Tungo TV. Ano ko'y tambal ano yun. Ko'y yapan og. Grabe kapdos mga TV. Grabe ang kapdos mga TV. Muna yung mga tambal sa mga Bisaya. Udlot sa biyabas.
Kato mga panahon sa una mga patuli, walay tambal ato, gihiwa yung mga pagpatuli. Ang gitambal udlot usap ra ka, udlot biyabas, maayo dayon. More sa ni. Udlot sa biyabas.